Sukad pa sa atong pagkabata, adto nakitay mga hilig ug gipang discover nga mga talento. Ug kun hasaon kini pag maayo, mamahimog gyud kitang hamtong. Sama na lang sa buhulanong artist nga si Sam Pinaso nga gumikan siyang pagkahilig sa drawing ug arts, wa siya magdahom kung mahimo siyang award-winning artist lukop nasod. Ug gawa siya mahiligon sa painting, usa na usab siya ka sculptor. Karong buntaga, mandasig kita sa paghasa sa tuwang talento, pinaagi sa tuwang pagkinabi kaniya, dinila sa GMA Regional TV Live. Atong ila-ilahon mga kapuso, bulanon nga artist Sam Pinaso. Mayong buntag kanimo Sir Sam ug welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag. Salamat sa inyong pag-invite kanako. Labi na salamat sa pag-invite. Daghang salamat sab Sir Sam for joining us this morning. First up, I'd like to know sir, kano sa amang ka nagsugod sa pagka-interested sa painting o sa arts? Kinsa may impluwensya nimo ini sir? Sa akong pagkahinumdom na murag sa sukat pa ko sa pagkabata, hilig na gyud nako sa na mag-drawing. Kaya naman may tindahan sa una, so dato ko kalingaw og drawing sa mga papel sa sigarilyo. And then nung pagkahuman ko na ng high school, yun nga nakapag-eskwela ako ng fine arts sa Manila. Tapos ang na-influensyahan, siguro dahil akong tiyo, kay mga artist din sila yung mga gahimog billboard sa mga sinihan. Sir, unsa man nga genre ni imong painting nga gipang buhat o asa man kani nga influence gikan sir? Usually ang style sa akong painting, actually halo-halo. Kay from painting, din nag-sculpture ako, din nagpe-performance art din. So meron akong art exhibit na ongoing ngayon sa podium. So ang akong gihimo diha ay mga nasa stainless na gihimo na style nga silk screen. Ngano mang nahunahunaan man nimo ni sir kini nga genre, kini nga klase sa art og unsa may significance ini para nimo? Kanang sa akong exhibit karon, usually halo-halo na siya nga subject. Dahil siguro na dahil sa pandemic, so nasa bahay ka lang mag-search sa mga computer. So doon ako kumuha ng mga subject lang, then pinagsama-sama ko sila. So inspired ako sa mga nangyayari lang din sa kapaligiran natin. We learned Sir Sam nga naka-appeal na ka og lain-lain nga mga contest, mga competitions. Can you tell us kung unsa man ni sir og unsa pod so far imong mga nakabot mga achievements ini? Sukad sa pag-eskwela ng Fine Arts sa TUP, Technological University of the Philippines sa Manila, mahilig na akong sumali sa mga art contest. So, ni-apply ako sa Metrobank na art contest, nakadaog ako third prize. Then, Art Association of the Philippines, first prize. Then, GSIS Art Competition, nidaog ako na 2 times na first prize. Pero dili sila magkasunod nga year. And then sa abstract category o sa sculpture category. Sir, just to close this Sir Sam, so may message gusto nimo ipaabot sa atong mga tumatan-aw karon? Siguro ang mensahe ko sa mga viewers natin, ipagpatuloy lang ang pag-aaral, then yung sa mga talent nila, tuloy-tuloy lang at yun, talagang focusin or gawing seryoso ang mga talent nila at dasal sa Diyos. Yun lang. And with that, sir, magpasalamat mig dako sa imong pag-uban kanamo karong buntaga bulanon ng award-winning artist mga kapuso Sam Pinaso. Daghang salamat, Sir Sam, for joining us. Thank you din.